Daghan ang tag mga interesting facts kabahin sa MOALBOAL nga nakabusog gayud sa atong kaalam. O karon, join me in discovering more about this place dinhi lang sa Suroy-Suroy MOALBOAL. Lagunos Street, Lagunos Log, Rizal Monument, Church Ruins, San Juan Nepomuceno Parish Church, Tulay, Tumunoy Valley, ug Heritage Park. Ang pipila pa lang sa mga heritage sites nga atong gibisita dinhi sa lungsod sa MOALBOAL. Aduna pay daghang atraksyon ug mga dugang pang mga kasayuran dinhi sa ilang lungsod nga for sure makapa-amaze ninyo. Usa sa mga rason nga nung milambo ang MOALBOAL tungod sa kadaghanan nga mga lokal ug non-local tourists nga midagsa na dinhi aron mag-enjoy sa ilang inviting kaayo nga kadagatan. Dili ka maglisod kung resorts lang, kay diri daghan gyud kayo na dinhi sa MOALBOAL. Dinhi sa Panagsama Beach, Basdiot, matawag nimo nga paradise of scuba divers. Maong daghan nga mga restaurants, resorts that offer great amenities as well as great food offerings. Pipila sa resorts dinhi sa Panagsama Beach akong gibisita ug kada resort lain-lain usab og ikapanghambog. Comforting kayo ang lugar, ang hangin presko, layo kayo sa polusyon. Aduna pud sila gi-offer nga mga rooms nga no doubt makahatag ninyo og calm and satisfying stay. Og during nighttime, ingon niini ang aura. Daghang moanhi dinhi sa ilang restaurant aron motilaw ani ilang lamian kayo nga pizza. Third strike, pizza, margarita. So kadto maganahan og hangout place where you can really chill with your friends o uban pa, anhin na mo diri sa Tipolo Beach Resort. Lain na usab nga resort mao ang Cabana. Unsa na usab ka ang ilang ika-offer? Let's find out mga suroyan. Another spectacular view. Mao ka na imo ma-experience kung ikaw mo ani dinhi sa Cabana. Dili gyud ka magproblema kung resort imong gipangita dinhi sa MOALBOAL kay kung ikaw mo bisita dinhi daghan kayo kag kapilian sama na lamang aning Cabana Beach Club Resort. Aduna sila swimming pool, din ang view atubang kaayo sa matinaw nga kadagatan. Pwede usab ka maglingkod-lingkod dinhi sa ilang mga kiosks, samtang nag-enjoy sa majestic view sa mong resort. Tungod kay usa ka marine protected area ang dagat dinhi, dili ka may buong nga makakita kag sea creature. Susama ani pawikan. Wow! During nighttime usab, nindot kayo og ambience ang mong resort. Kinsa may dili madani sa pag-overnight stay dinhi. Sa ambience pa lang, welcoming na kayo. Duha na ka resorts atong nabisita, apan dili pa lamang kana mao. Mga suroyan, fall in love with Love's Beach Resort. Dinhi sa Love's Beach, aduna say swimming pool. Ilang rooms, nindot usab og affordable. Love's Beach Resort gives a charming view of the sea. Makarelax gyud ka sa ka-quiet and peaceful sa mong resort. Aduna usab sila restaurant. So unsa pa man yung giwat, anhin na mo dinhi sa Love's Beach Resort.
Lain pang resort mao ang Club Serena. Nahimutang kini sa Barangay Saavedra. Lingaw kayo nga ako mga mata sa ako mga nakita sa akong pagbisita dinhi sa maong resort. Kung serenity inyong ipangita, well, you may always choose Club Serena. Aduna usab sila swimming pool nga makapadani gayud ninyo sa pagbasa-basa. Mga suruyan, ayaw na unya mo pagduha-duha kung gusto mo quiet and peaceful nga lugar. Kaya maong resort ideal kayo ninyo. And to find Club Serena is to find oneself. Nindot kayo nga experience ang akong pag-resort hopping dinhi sa MOALBOAL. Ug sa atong pagbalik, we'll get to discover more about this town. Another remarkable fact dinhi sa MOALBOAL, mao ang mga programa gikan sa lalawigan sa Sugbo nga naka-benefit padayo sa kalambuan sa maong lungsod. Daghan kayo og sa dili pa kumuhingan akong pasalamatan ang atong minahal nga gobernador sa tanang mga kayuhan nga gihatag niya nato diri sa MOALBOAL. Kining park kining ato karong gilingkuran ka gobernador ni nga hinatag. Ya ni gamay lang may counterpart isip labor. Ang atong water system nga nagbalor na og 7 million. That was inaugurated 3 years ago during the time of my wife as the mayor. Og napay mga concreting sa mga barangay roads og kaning berthing center yan ang hinatag. Ang asphalting sa provincial road kay doon na may provincial road dire. Daghan kayo ang nahatag atong gobernador dire. Aside sa natural wonders nga anaa sa MOALBOAL, usa ka atraksyon po dinhi sa ilang lungsod mao ang ilang Kagasangan Festival nga sa ulugon sa kapistahan sa mahal nga patron San Juan Nepomuceno. Ang ato ang festival sa MOALBOAL mao ang atong Kagasangan Festival. Og in Englishon gud ng Kagasangan corals man na. Ang MOALBOAL is widely known as having beautiful corals. Mo nang amo na siyang gikuhaan o diha na makuha ang among festival name sa Kagasangan. MOALBOAL karon dagway sa paraiso. Ang kapistahan sa ulugon matag ikaduhang semana sa Mayo ug nagsilbi kining highlight sa maong fiesta. Dagway sa paraiso atong awiton og sayawon mga halad sa pasalamat miiling talag sa kun kasa sa kahitasan kagasangan sa kadagatan sa balaang patron gitabangan San Juan Nepomuceno nga balaan Wala gyapon ko natagba og libot suroy sa MOALBOAL kay baw ko nga aduna pay nagpahipi nga kaanyag. And guess what? Misulog ko aning usa ka orchid gallery. Sa entrance nga 10 pesos lang, pwede na ka musuroy sa lang orchidarium ug saksihan pa ang nagkalain-laing mga tanom dinhi. Para sa mga mahiligon og bisitas, anhin na mo dinhi sa lungsod sa MOALBOAL og bisitaha ang ilang orchid gallery. Gawas niya na aduna pa kay laing ma-enjoy, just like these monkeys and parrots as well. O di ba?
As I wandered around, this time, usa na usab ka unusual spot ang akong nakita. Kabantay mo ani mga botilya nakita karon dinhi sa Naomi's Battle Museum. Ug ngano kang nangoleksyon sa gyud ani klase ng mga botilya. Kana atong may bawaan karon, inigsulod na ko. Good morning, come in. Good Welcome. morning. Hi, welcome to our place, and we'll give you a gift. Wow, thank you. This is from Naomi's Battle Museum. We call this the Scroll of Wisdom, and this is the Wisdom Bottle. Yeah. Yes, it's one who comes in will give a gift. One more time. We'll shake one more time. Okay, you may take one. Alright. And there is no the same message, so what you get is really for you. Really for me. Yes. Ana kanindot diri kay nagsud nimo tagaan ka og ingon ani scroll of wisdom. And para imo gini nga mga mensahe nga natatak ani nga papel. That's right. Yes, as you enter with a joyful heart, enjoy your message. Okay, this is taas-taas. Yes, you may sit down. Scroll of wisdom. Now is the night to say that Now it's thank you. the right time. And The right now is the right time to say thank you and show your appreciation, letting them know you truly care. Makita naman. Taas man. We started the Battle Museum about 12 years ago. It started when people would not know where to throw their bottles. And these bottles, dili gyud mahalin because most are imported wines. Ang mahalin ka na ng mga local nga botilya. So rather than throwing them, I told them, ay hatag na lang na namo and possibly we could do something about them. So I love to write. I put my writings and hang it on the trees. One way of preserving it is To put inside the putting bottle. it inside the bottle. I always admire Governor Gwen. You know, my late father, he died January 9 this year. He always a follower of Gwen, and he believes the leadership of Gwen. My father was the barangay chief in this village for 19 years, barangay captain, and he always told me that Gwen is a very good leader, and I believe in her dynamic leadership. And one way of believing her is to put her a part of the museum. Your name in the bottle, Gwendolyn. Welsh, Gwen meaning fair, blessed, and Dolin meaning ring or bow. Ancient Welsh name introduced by George Eliot in her novel Daniel de Ronda, published in 1874. Variants: Gwendolyn, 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 Gwendoline, Gwendoline. Pet forms: Gwen, Gwenny, Gwenny. Most popular form in Britain, Gwendoline. The modern bearer of the name is the petite and charming intelligent governor of Cebu, Philippines, where the Cebuanos love to call her Governor Gwen Garcia with honor and pride. This is dedicated to her. This corner, we introduce to you our recycled products made of old magazines, old newspapers, and rather than throwing them away, we do something so it would be useful and profitable, as well as everybody would enjoy having it. Like kaning mga basket, diri natay basket called Happiness. There's a basket called I'm So Glad We're Friends. These baskets, there's a message that says all is well. You can also make your own wish. Like, I have a pen and paper here, and I have a yarn, and you may put it here. Mag-wish ko karon. Sige. Good health and safety for Through her passion on literary works, nagsilbi siyang inspirasyon sa uban. Dako na kong kalipay nga sa akong paglibot suroy dinhi sa Moalboal, daghan na kaayo ang akong nasayran, nga nakapuno sa akong kaalam, magamay man o madagko. Bisan unsa pa kini, ako kuning gi-value, kay usa kini kadakong hiyas nga dili makita ni bisan kinsa. Nakita na nato ang kalambuan dinhi sa Moalboal. Wala magkuwang ang lalawigan sa Sugbo sa pagbulig sa mga proyekto dinhi sa ilang lungsod.
apan wala pa kita mahuman sa paglibot suroy dinhi sa MOALBOAL. At ang iunya sa next episode, din ilang sa Suroy-Suroy MOALBOAL. I would like to thank SM Department Store and Coco Republic for my outfit. Like us on Facebook.